Nagpapananan, nagsukad na. Nasukad na yung papa na minchong. Inday Mimins. Anak ni Archie na. Dako na ilang anak oh. Katubang gibantayan ako ba itong gikan sa prisuhan. Ang bata. Mauning bata guys. Dako na. Palang gabi hey. Asas papa day. Laday, sukad na papa day. Laday, nagsukad na papa. Rak, pag-ilis na rak. Ayun na. Yawa ka. Awan, ngagis ang buangay na eh. Ay. Ilab mama ay. Mamikas man ka. Ilab mama ay, hawa ay. Hawa di ay. Kasi lab mama? Me. Lab ni mo si? Me. Anak ni Chim oh. Na imong anak oh, Chim na oh. Dako na imong anak. Sug na kay pa niya day. Day, pabugnaw pa papa day. Asa itudlo si asa day, pabugnaw day. Silingpan. Pabugnaw ko na sa silingpan. Ako. Magpay. Pamain aning repo. Okay. Wala na ako pandara. Wala na. Kay kas kurinti. Papa siya. Ay nalapagaw sa bata, chong. Sila ay kadako na niya, Andre. Siya may gustong palit. Ay lagin, usang kay. Ibayad na dito na ko na yun. Ay, ani mo, ay, ahak mo kayo, ibayad na tanan. Haman arkak. Dali. Yata nga Andre tanan. Ay, Buwang. Yata pa na. Ay man yung imong kwarta, dam kasi mong bulsa. Dali, dali. Dali, kata ng punan, dali. Nasa mong kwarta? Kanawa ko na. Wala mo lang si. Raylo. Aptika sa buang. Aptika. Bisayaw Rail bi, pakita ko sayo bi. Bisayaw dong bi. Ay, kauna chung ay. Makarael. Ayun na, ambil na. Lako na.
Choy, kuan na sa Chong, kay mukaon sa Chong. Chong. Oh, what sa day ka nagkuan pa nag-init pagkuan sabaw. Ah? Iya ko ni trick pa ni pabugno. Marunong kayo. Pabugno nagluto pag sudan eh. Chong, i-apil na lang ng kuan Chong oh, Chong. Chong, misuwa ba i-apil na kay okay ra man na. Bugo sa day, di sa kabaw. Ako luto bi. Nabi adaga dia day. Nalaga dia. Mo nang rape na ko sa una. Kanang rape pa ko ano siya kanang gihimo na siya parador na ang soda na sa nina. Ya, mo ni siya ang rape nga baligya kani. Ito kayo. Ay. Mataman ko. Mataman ko. Oh, mataman. Banting. Aray. Yan na. Ikaw nga. Okay, banting. Mataman ko. Bisaya, Bisaya. Chick, chick. Eat it together. Si Inday Turagsay, ang palangga ni Mama Mi. Ano ka, oy? Ano ka? Aman. Aman. Rael, awa Rael. Oh. Rael, oh. Rael. Rael, oh. Kau ato to. Kuha ako ng kwarta, Chong. Ay, naligo na, Chong. Mo niya mong balay, guys. Balay na mo, pobre kay mistanan. Daghang kay bata diri saba kay mong balay kay daghang bata. Ay, buang na nabuang na Manasod ana mo noodles. Giluto pang noodles. Naglutos minchong og noodles. Ay, buang. Ano ka? Angol. Angol ko ka. Chigana din. What you gonna do? Eh, buang na ay. Kila ka kamaw eh. Akay! Among noodles dai, among soda noodles na. Pari sa ginamos, fights na kayo. Thank you for watching. Ano day? Bye, Davey. Bye, day. Bye.